Good morning galit mga kamaton ni may onboard sa kon nga. Uga pa ni si Ma'am Guido, ma'am, shout out na sa channel ta. Be? Shout out. Shout out. Yes, so nag-onboard si Ma'am sa ICC galit. Nagano ka to Ma'am sa ICC isa no? Nagpasa ko requirement sa PRC for LET. Or para sa may pagka-maestra? Licensure for teacher. Yes, so are, yun chair naman ng ako nga na onboard mga kamata, no? So, labay mo na, kung taga din ka, ma'am? Taga nyo Lucena, sir. Anyo Lucena. So, taga nyo Lucena. Sa tawag kila sa mga taga nyo Lucena. Sige, shout out sa mga friends mo, mga upad mo. Shout out ulit din sa family ko sa nyo Lucena. And then, mga upad mo to sa kwan, ikaw lang isa Ako nagkatala. lang isa nagkanto. Yes, so, sa pagkapisan kay ma'am ko, no? Future teacher naman si ma'am ni Balang Araw, pero wala pa kakuha board. Wala pa. Wala pa. So, kare, kuhan kami gali mga kamaton na pa SM City gali kami pabugnaw. Pero tapos na requirements mo tao, okay na ka Tapos tao? na. Ate, di mo doon lagaw na lang? Oo. Bote mo na na yung pag-parking ko, mupod ko. Yes, so, joke lang yung mga kamaton ha. So, amo na tayo, dira ka na lang manyagay, no? Oo. Bago mag-kuhan, puli ka ron. Oo. O yung waya na isa mo, no? Yes, so medyo lapit mo lang ni kamaton ang kuan mo, ang SM City mo. So, galing kay Ayawan si Ma'am Lakato, gaplaman hasong. Okay. Si Ma'am gali, dalaga ba ni? Dalaga pa Ma'am? Hindi na. May salapto na? Yes, so marriage na si Ma'am gali kamaton na. Pero kung tulog ko pa si Ma'am kag dalaga ba no? Sa taot ka sa imo nga kuan nga mister? Oo. Sa taot siya? Shout out ulit sa ko, mister ko sa Philippine Navy. Ah, okay. Ate wala di sa? Wala, sa Quezon. Sa Yes. Quezon City. Sa Philippine Navy sa nagkakuan. Sir, sa taot sa imo gali na gusto ni Ma'am nga i-vlog gali si sino gani ngalan to Ma'am? Si Joyce. Si Joyce. Yes, so gusto ni Ma'am i-vlog para makita mo sa permisar. Talaga lang sa San Kapula Oo, kasi Ay, ano, see. 3 months lang. Pro marriage ka mga jowa? Hindi, may baby lang. May baby lang. Okay, so ari na kami sa steam gali kamaton. O sige, shout out liwat. Yeah, shout out. Oo, manaog si Ma'am Now. Thank you. Okay. Shout out sa kayo, mister mo. Ma'am, thank you agad sa pagpa-vlog mo gali ah. Thank you. Yes, so ari ta di sa ikado ah. Sir, dyan na lang sir. Okay. Yes, mo na ugly si Ma'am. Hindi ko sa inyo Lucena, kag sa mister ko sa Quezon City. Sa Quezon City, naman nila. Yes, so sige pagpapa kay matabnel to eh. 1 2 Shit, sabi. Shout out. 1 2 Yes. Okay, thank you mama sa pagpanawag mo. Thank you sa tip mo. Thank you. Ma'am, salamat ka. Sige, thank you. Thank you. Ito si ma'am. Yes. Ari. Ito si ma'am. Mapila pa sa kay sirado pa galing SM City, mga lugay-lugay pa galing mga kamaton, kuha na, mga 10 o'clock pa ma-open galing ang SM City. Yes. Kadlaw lang ko kay mama. Gusto galing ni ma'am nga i-vlog sa gali ah. So, sa taon sa kay boyfriend galing ni ma'am nga Philippine Navy gali ah. Katawin mo sir ah, si ma'am sa ako nagpa-vlog gali sa ako na. Yes, thank you mga kamaton. Oh, ari. Gapila nga ako mga kamaton diyo. Yes. Wala ko sa iro ka ba? Nagpila pa ako mga kamaton. Yes. So, amo na. Monitor naman si Maton sa akon nga kuan nga operator ah. Operator na mga gwapa di sa itong blurry. Yes, thank you kamaton ah. Yes, kamaton. Ari na ko sa Diversion Road. Katiyog-tiyog, bago lang naog ang akon nga gwapa nga kamaton. Yes, so super ganda si ma'am. Gusto ni ma'am nga i-vlog ulit sa. Yes, so amo na. Okay. Oy mga pinapor boy. Amo nang tawag na Diversion Road gali mga kamaton. Okay. Ako ni Big no. Ito din matumata. Yes. Okay. Yes,
pa ICC naman ko kamaton na. Daw binas ko tao. May gwapa nga kwan. Effective ya. Okay. Ari gali ko sa traffic light kamaton na. Traffic light. Sing Diversion Road kamaton. Corner. Corner sing sa Nabayal gali kamaton na. Yes. Ito kamaton gali dire sa amon nga. Wana, pagkanto ko sa amon pilahan di sa ICC nga tawag ko. Pila naman tadi. Yes, ako na yung tawag nga ICC. Sang Diversion Road nga area kamaton. Yes. Okay. So, kuan kita di kamaton na. Matawag tadi, pila-pila naman tadi oh. Dire naman ta mapaugat. Uy, pila na kabilog ang unit yun. Yes. Okay naman, mo bayabas lang. Pila na ka-unit yung nagpila gali oh. Ito, isa nagdiretso. Yes, amo na yung tawag nga ICC. Damo di ka pamaster ko na po gali. ko ba? Yes. Lobot. So, hindi na lang ako magpila ka mato na. Medyo hindi pa nito gulawa mo. Hindi pa nito gulawa sing mga kamaton di sa ICC ah. So, ano diyo, basi ko maparahan di sa matono. Kapayarin ako sa Timawa, mga Okay, tumarin ganyan na na dyan. Bigyan na sa kahato ko. Namara ba? Okay. Ilike na ganun na. Ayaw sing luwa. Yes. So, damo kita nagakuan sing fixing ano nito wag no, sing course nga pagka maestra no. Okay. So, amo na. Damo naman maestra sa sugat sing Iloilo. Okay. Yes, sa traffic light naman si Kamaton. Salamat Kamaton ah, mobile ta focus na. So, amo na Kamaton, bago lang na ako kaya ang gupagwapa ko nga Kamaton na pasayro. Kwan sa singihan nga PRC diri sa ICC Kamaton ah. Ma'am, thank you sa imo sa pagbablog ah. Kibat na si ma'am nga ay YouTuber ka pala Kamaton. Yes, so salamat din ma'am sa imo sa pagbablog yung mga aga. Yes, so may panata, may future teacher naman ta balang araw gali Kamaton ah. So amo ne. Salamat sa kay ma'am. Ko na lang si ma'am gali tapos naman ang requirements niya nga PRC gali Kamaton ah. Nagpaway-way na lang to sa ano? Sa mall. Way lang si ma'am to kay nakatakat sa gapla malas. Yes, so sa taxi mo mama, kag salamat sa pagpa-vlog sa mga aga sa imo ah. So 10 o'clock na sing aga day Kamaton. So, amo na eh. Thank you kasi mo ma'am. Salamat sa imo kag mayong aga Kamaton. Yes. Thank you Kamaton ah. Salamat. So, ari ko Kamaton sa corner sing kwano. Corner sang Diversion Road ka Top North ni Kamaton. Traffic light, ari ko sa traffic light Kamaton. Yes, rolat ko sing green light. So, amo ni Kamaton. Lugay pa, 73 pa Kamaton. 73 seconds pa ang ulaton ni Kamaton. So, amo na ang corner sing Top North sa aga kag sa ugto kag sa apon hindi magwanta din traffic ka Kamaton mo ang corner ngayon eh. Yes. Corner yun. Okay. So, manugo na Kamaton. 40 at 35 seconds na lang. Yes, so, amo na yung corner yun. Kita mo nga Kamaton sa pagka-busy street ni Kamaton no? Sa pagka-busy nga street ni. Okay. Kamaton. Yes.
Ay, katuwa nga pala ito. Wala lang pang may Okay. Wala, may korte din lang. may dead end. So, Ay, katuwa nga pala ito. natulata kayo daw mag-guna ka maton ha. Thank you kamaton. Thank you kay ma'am sa pagpa-vlog mo sa ako na. So, amo ni salamat sa imo kay aga pa tayo nga duha ng vlog ko. Sa tawta lang sa imo nga mister o boyfriend mo to sa nga Philippine Bakery. Sa tawta sir. Good morning, nagpa-vlog rin si ma'am sa ako na. So, amo ni salamat na lang sa imo mama. Mayo kay aga ka pa nag pansing mo mga requirements nila sa PRC nga tawag ari di sa ICC. So mabugnawa na imong sa ko na. Mabugnawa na sa SM mall mga kamaton na. Bago magpuli. Hello, lolo, balas mo pagparaw mo sa ako eh. Doon na luoy man ko kay ma'am ba. Yes, so amo na lagyan ko si ma'am gali sa pagkakakat. Thank you ma'am sa pagpa-vlog ba. Thank you kasi mo kag kabay pa nga mangin future teacher ka man sa balang araw ah. So kabay ka taga mama. Thank you mama. Thank you sa mo kag mayong naga. Salamat kamaton. Thank you.